Naala ba ni bunga nga akong mga saging dire? Wala na din taon kay kwarta. Kadugay kay namubo uy. Ay kay puso dito. Buwangan na atoy ba? Uy, tarao nagpuso na gid ba? Sakto bidaw ugma. Harvest na harvest na. Mga kuan na, mga ang kilo kuan man. Tag 17 ila Juliet dito. Mga kuan na sa sakto na mga kuan. Sa mga 10 kilo sa sakto na kuan nag 300. Ay sakto na. Ka ha. Ayo kaya pag ayo. Nindot jud nindot. Na naggisaligan ni. Makusorbe. Tanaw sa tag video kadali kay murag sayang ni akong load 50 taon na yun. Gani nga pabiyan na ako diludan. Ay kani. May lang tag dili loading ang signal. Ay sakto. Plus kapsuga uy. Ay dili sa Chrome. Pataka ang taon ka uy. Facebook. Video ta diretso video. Gupahan badzaw girl oy. Ginoo ko. Teka, gutahan na ni karon ba? Kumapagid aning badzaw girl. Sus kung kani ako makitaan ba? Sus kung mangain na sa kuwag kwarta. Tagaan yun ako $1,000 million. US pag yun. Kaya nang uy. Hala ka. Mga itong madzaw oh, madzaw girl. Yeah! Oy, wag man hatag oy. Tagsarbay mo agi. Mugay ra ba kayo ni mo agi, hindi mo hatag. Sinisira pa nga graba. Pa-picture ko. Hala na si Dudong. Kasi tinapon ko ani, rubo ko'y kwarta, mudagan ko ah. Mudagan si Idol. Dol, pa-picture sa ko Dol. Dol, nasa Dol. Dol, pa-picture ko Dol. Dol, lagi Dudong. Dol, pa-picture ko Dol. Dol, pa-picture ko Dol. Ano ba? Ano? Dol, wala ko'y kwarta. Hoy, di ba ko? Sige na Dol. Ay, lagi Dudong. Opo ko'y kwarta. Profile, mama profile. Ay, lagi ko'y kwarta Dol. Huwag yata ni Kuya ganun niya. Di mo ko mga kwarta. Picture. Gina ba? Dul, pa-profile lang Dul ba ko? Pa-profile. Sige na lang Dong. Sige, picture naman dahil. Purma Dul, purma. Dul! Uy, yung saman Dong! Kauban man dahil yung Santa. O si Santa Dodong? Ay, wala sa. Dili lang. Kapag karbita dua din na. Boy, raba kayo ni mo aging, hindi mo hatag. Sinisira pa nga, graba. Hey, what's up mga Kurimaw? Nagbalik na po dahil sa among shoutout dahil mga Kurimaw kay namagoy nag-text sa mga kung anong wala naman mo shoutout. Sige, upload yung wala shoutout. Mga amo din game mo din karon sukad karon mag shoutout na may para sa inyo. Shoutout kang Kids Kide Istokoning niingon de siya nga. Shoutout pod mi ninyo. Shoutout. Accepted. Okay. Ikaw. Shoutout po din ni Ilzid Manding. Basta i-shoutout po din nyo. Shoutout kayo. Ay, problema na. 7 taon na. Shoutout po din kang Charles Iconar. Oh, Tingo! Ningon din siya nga kuhan. Shoutout ko. Okay kayo. Na po day. Jan Ib Swan. Shoutout sa Del Monte. Wow, shoutout sa Del Monte day. Del Monte ha. Makaan mi sunod. Del Monte. Del Monte nakaan mo sunod na. Oh, katuwa na. Shoutout po day kang kuhan, kang Paul Labasag ningon din siya. Grabe pilisan paki-shoutout sab ko. Wala dana ni shoutout ka. Shoutout na yung taon ka. Yes. And next, shoutout day ni Jisrael Day. Pa-shoutout dayon. Shoutout dayon. Urada. Tao. Shoutout mo day kay kuhan.
kang James Job TV. Yes. Pa-shoutout. Wow. Dol James Job TV Dol. Wow, Shoutout shout day. out, Dol. Pa-support day ani nga kuan day Pa-support day. si James Job James TV TV. nasa ubos akong Ubos. gibutang James Job TV. Pa-subscribe ug pa-like sa iyang share videos para makuan mo sa iyang mga videos tanan. Wow. And more day to day mga Kurimaw sa gusto magkuan pa-shout out. Dito lang dai mo comment sa kuan sa among YouTube YouTube channel channel. nga si naga pangan Anahawta Vines, way lain Anahawta Vines sa gyud na. Dito mo comment para inyo kamo ma-shout out. Wow. Wow. Much. O para ma-update mo sa inyo sa among mga Mga videos. Click the notification bell, subscribe para ma-update mo sa amo ang bago nga videos. Haha. Marami ito mga Kurimaw. Oh, peace yo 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 yo. Haha. Aha.